Oh, tagasa ka ba? Tagasa ka? Lain lugar. Laing lugar? Oh. Asa man napitan na? Ayawan. Bohol. Hala, taga Bohol man ko. No, kasi parehas ta. Oh, taga Bohol kuno si Ja. Guys, bisag gisay nakailadanin ni Ja. Nahay sa kanila taga Bohol. Asan napitan man sa Bohol? Naa si dari among naagihan guys, sarang ka kuan ja uwan lagi. Ta kay magngita tang sinina nimo. Nahi. Okay lang ko ay. Ha? Asa dapit sa Bohol man? Sakop ang buhol sa. Sakop sa Bohol? Guys, namigi yung isang tiguang ga. Yan, Nay. Kaong kagpan? Oo. Nay, pan? O, dali. Ay. Sige na. Dali, ah. Uwi ako. Dali siya. Nay, pan, o. Luy kayo siya, guys. Basa naman ka. Oh. Asa man ka pa dong? Kana, di lang ko ana ay. Ha? Na makikanon. Ikaon lang ka ani oh. Taga-asa man ka? Lami man ni siya. Di lang ko ay. Kay. Masog man ko, taman ko kamo diha. Ha? Ato yung butang diri. Masa man imong dala? Nali kay Rosary. Oh. Mag Rosary ka? Taga-asa man ka? Lain lugar. Na yung lugar? Oh. Luya ni mo. Basa naman ka uwan oh. Nanhero man ko. Ganang kang kwarta? Kwarta? Ganang lang kang kwarta? Ha? Di lang ako ay. Di asa man ka magbaklay nga uwan man? Bale. Ha? Bale. No, gusto kay uwan oh. Ka pagkaon sagpan ka. Asan kita ganog pan kasi say nga nimo na. Ellen. Asa may imong apelyido? Gonzales. Gonzales? Oh. Taga Manila ka. Asa mo dapit? Oh, Mila. Namalay kay bawon lagi sa mana. Tanon na ni. Kasi may nanghatag yung kanon. Nas zero sarihan. May mag-ampo day pug ka. Oh. Niwa kay pamilya. Padapin dari. Wa kay pamilya? Daan. Asa man? Kamot ila. Ha? Nas Manila. Oh. Sayang wa ko'y dang sinina. Palit sa kayo kay? Namo ko sinina sa kiyaw ba na? Ni asa man ka nakaw-lakaw? Ha? Luy kayo sa Gonzales kuno yung apelido. Gonzales kuno yung apelido. Oh, tagasa ka ba? Tagasa ka? Lain lugar. Laing lugar? Oh. Asa man napitan na? Ayawan. Bohol. Hala, taga Bohol man ko. No, kasi parehas ta. Oh, taga Bohol kuno si Ja. Guys, bisag gisay nakailadanin ni Ja. Nahay sa kanila taga Bohol. Asan napitan man sa Bohol? Naa si dari among naagihan guys, sarang ka kuan ja uwan lagi. Ta kay magngita tang sinina nimo. Nahi. Okay lang ko ay. Ha? Asa dapit sa Bohol man? Sakop ang buhol sa. Sakop sa Bohol? Ko harang nakaabot sa dari nga taga Bohol ka, kasi inahay sa kabig ni nakaila nimo. Hay sa dari ba? Iya. Hay sa. Nakalo ko kailangan to? Ada nga kaila? Kaya, hindi wa gani. Niya nga nung nakaabot mo ka dari sa Cebu. Nabot naman ko nga ni sa. Niya, usay yung bisakyan man, akong gawa niya guys, oh. Mazug makitaan pa kanahon sa kay magkuha ko sinina. Asa man ka magpudo da petrol? Kay magkuha ko sinina ba? Naro ko din so bayron ko sa karsada.
Nya mo balik kag tanawan kay sakay ka na motor. Di lang ko ay. Hay. Ikaw lang ko. Sakay na lang tadi ha ba kay rong kuan mo sinina ba malis dan. Ikaw lang ko ay. Ha? Ikaw lang ko. Inahay sa kay bisig day nakailan imong pamilya ba? Di naglakaw lang ko ay. Diri na. Di lang ko. Hindi. Di lang ko. Hallelujah guys. Ito na ba? Atong balikan to pa. Kuha na to si Nina. Nga saging para ugma sa kay nalagi nag-request og kanang banana meat. Diya. Kuan kanang di ka lagi mini papaidi dadton sa namin agihan nga baji nga aron ka luoy among balikan karon guys kay ang tagaan og sinina. Nami mga sanina dari nga magamit. Kanang kuan to guys nagdako og piniritong isda kay napa may piniritong isda to gibilin si Nicola tulo ka buok ka lamang ihatod diya. Naibag di ah. Yusud na og sinina kay aron ka luoy. Kung pwede pala man siya nga banunders bay guys pwede na sang dado na siya ipasakay sa motor gani unta. Nilalim mo ganang yan, abito makita natin nga kuhaan ka ng arang kaluoy. Manihang ibut hatag ni dya. Okay na diya pa? Arang kaluoy mga guys kay uwan dya. Malakaw-lakaw sa dito sarang basa na kadyo yan sinina. Nagragasa kaguwan guys pero among gatoon ang baji kay luoy. So, kahoy, puro kahoy. Suara sa guys, oh. Parang basaan na niya to, ah. Luzar na basaan na mitpit na yun, ah. Ate! Dali! Sa guys na, oh. Luya. Ate, kayong ilisan kay luoy, ha? Dali! Bawa taga-asa ni tagaan ng sinina kay Luoy kayo. Dali pag-ilis. Kasi nga ni mo Hilin Gonzales? Elin. Hilin? Uyo. Nag-ubura ba si Jack? Kaya na pag-ilis. Asa mo ito pag-ilis mo? Na, Ilan diri ay? Dili, kung alis din na yung si kana kay arong kung ani ba kaya hindi mabasa. Sabi ko eh. Yan lang oh. Yan ay pagkaon da rin ay piritong isda. Basa na na. Nagdadama rin tapin. Inuburo pa bureka. Sanahan. Ay, naglakaw-lakaw kayo sa pagkuhan pa, oh. Ayun, nanita ka niyo. Wala rin din? Kali ibo pa to. Kaya kadi sinina man isa nga kuhan. Mabasa. Ayun, takalakaw kuhan ha. Ayun, takalakaw sa kuhan. Asa mo ka na po? Ayun, sa lagi talakaw kayo ni Iwan, sa... Sa nang ilisan, tanay mo sinina kung tayo laban pa ba na nimo asa maglaba? Naman kang tubig? Ha? Dito kang tubig. Hindi kayo lugaw naman, naman kayo, nay, isa kasi nina, daha nga terno. Oh. Kamagkuhan na kayo tugnaw ra ba niya. Silong sa ka, kay naiuwan man.
Mangita tag padong ka? Di lang ko. Panawagan kasi muhang kay sa may mong panawagan, masig makitaan kanila nga. Tabangan ka. Number 1, lisanan. Okay, ginikanan. Ako, ang luod dyan guys, wako mo sa ginikanan. Amo dyan gikuan siya, kaya nagkurug-kurug na sa katugnaw. Okay, galakaw lagi siya sa kuan guys, kanang karangka suguan. Kung dali-dali naman na balikan na mo ni Papa Idi, kaya manilisan. Lain sugaan na. Di ka, kwarta, kay baw ka magkukwarta. Kay baw kagiyap ang kwarta? Sama man. Asa may, kani, pila man ni, oh. Kani, pila man ni. Sa gatos. Oh, niyag, tagaan ka ko sa kagatos. Asa man ka, mga masahe ka? Mamasahe ka, asa man ka pa doon? Basta nga ito, unahan. Nagkasadao. Iya, wa man kakatudo ba sa yung kasadahan, iwa man ka, unsa man yung lugaran eh. Cebu? Unsa man ni, asa man nilapit sa Cebu. Cebu ramen pulos? Nagsakay ka og, Makuha sakay? gikan sa, lain sa tuno pa, kay unsa ni ang tuno, asa ni lugar iya ha. Isang, di man ka taga Bohol, kay di man nga na ang tingog sa Bohol. Oh. Ha? Yawa na katugnawa. Naman? Dili, manawagan kag imong anak. Di lang ko? Imong pamilya ba panawagan ba? Inanako dari sa Cebu, ina. Ha? Di lang? Kay, Di man kami suod? di mo suod sa Yung anak? imong anak. Kung anak? Aw na kay anak. Pero di mo suod. Kay, biyaan ka, unsa man? Asa may imong bana? Makuha ba na? Sino guys, kisay mga nakaila dani guys na napadpad lagi sa dari sa Cebu. Hindi mo laging gilisan kaya arang ka basa nagregul nas kasada nya dito lagi ni sa lugar nga wa joy kabaybay ba. Manon ning kahala magipanganing kamutan nga hang mabalikan lagi si Jah. Nay kuanda na. Aso ihalo ng dari ng luto oh sa bag. Dari butang sa bag. Pansit na si Jah. Isda. Pansit na si Jah kuan. Kaon ka? Sabon ko? Asa man nagpaan gani hay butang dari. Dire lang ay? Kani tagaan ka na ko kunan asa man kapadung. Nagtunahan. Makaibaw ka mo palit. Di ba man? Mo na 100 ha kay bugri ra man kadto ko. Na kay kwarta wa. Wala. Ya asa man ibutang ng kwarta basig na. Asa man ni mo ibutang ng kwarta? Pag rin kumuon lang. Dari ibutang bag. Dari oh. Di ayo diha. Dari nay murag bulsa ba? Oh. Nay bulsa dari ug nakay kwarta dari ibutang dia. Nga. Haluya guys, wa man dai kuno sa kwarta. Ha? Atong manawagan lagi ta si mong pamilya. Karon makitaan ka, apason ka na ni ba? Asa man dapit dung bay. Na kay ubura ba ka? Ubura ba ka on ay one? Mo ikado si guys. Na napudpud na galing imong sinilas oh. Lang? Kasi makahuna-una kang asa ka nakita kay imong bahay kay ihatid ka. Ihatid ka na mo sa kay kas motor. Di lang ka pa. Maglakaw lang ko. Arong madali ka guli ba? Ihatid ka na mo sa inyong bahay. Makuha ba eh? Wala kay balay? Wala. Wala kay anak? Na ah. Asa man dako na imong anak? So, parehas na ako. Bisa may ngan sa imong anak? Ilin kapon. Ilin ka mo sa imong anak? Ngan? Ilin ko lubog dyan nga siyang anak guys. Diya kay mura man niyang matabang nimo kay kuan man ang ganahan ta ko matabangan ka nga makauli ka sinjong bay. Oh. Manawag ka dari na asag mo ang pamilya kay rong kuhaon ka dani ba? Dali matos lamari. Kay? Napairak ay na ako. Kailan nimo? Oh. Hanggang anong sako, di man na mo biya anong sako, sa may nadana. Pamilya si Nina. Basa naman niya, hugaw na po rin sina. Uy, naluoy ni mo, nalakaw-lakaw ka?
Basin. Isa man imong niyampo sa Ginoo. Dua raman. Na kay dag rosaryuhan, unsa day kay ampo. Na yan. Ginoo ko tilo ikaw pati pili mo edad. Ano ko edad? Wa ko sa edad guys. Hindi lagi siya na. Sige na adto ka kuan sa kanilo sa ka ha. Oh. Mo lagi kang ihatod. Wala lang ko'y balay. Ihatod ka na mo na may motor. Di lang ko. Mo ban ka sa muang balay ato ka sa mong balay. Di lang ko ay. Iniho man. Kay nga naman. Nang kohili. Hindi kay maglakaw-lakaw ka sa nga kuan ka. Ha? Kailam na imong basa. Oh. Nang umura ba ka? Siguro minsan. Asa man ka na mo ibutang oy. Atos bahay lagi ta. Di lang ko ay. Iniho man. Sagdi lang na may higdaanan dito. Di lang ko. Hindi kay maubawan na napud ka mabasa ni mo sinina. Di lang ko. Di lang. Huda. Buot jud kay Jao, di man jud ni sa mulakaw man jud si Jao. Ala man sa gilisan kay Panilong. Panilong. Na di jud. Dili taga Negros kuno ni sila guys kasi mga kailala ni. Kaila si Kuan dia. Si Ate Perla diha sa Badung Pandan. Bong Pandan. Abang Pandan. Perla Dumapit. Hi Ate Perla. Nari mi nanilong kay na ko gikuan lagi nga tigwaaw. Di matutiguang no more kay edad ra man ako. Nay ate ba nga aron uwi arang basaan na maong gilisan na mong gisundan ni Papa Idi. Salamat ninyo duha kay nakadiri jud mi nakasilong. Salamat ka dyan ninyo. Nay mga kuan rin ay furniture lagi ko na diri oh. Nalamisa nga sinabi. Ay Jimilina na. Mga mandaw diha sa Negros. Hi ko sa mga mandaw. Shout out sa mga kilat diha og mga mandaw ilang apelyido. Taga Negros. Salamat day. Dari mi nanilong guys kay malagi na arang sigagwan to ana ning lakaw na magbuot-buot jag ija. Bawas ra to. Magilisan. Bago gali kay ning tuwak nag adlaw guys. Ayon, ning tuwak nag uwan. A few moments later. Hello guys, ikatulong adlaw na to sa atong pagpaninda. So hanggi una karong luto ag biko. Sa alas 3 pa ko sa kadlawon guys nag biko na jud ko kay arong kahuman ko sa mga lutoon kada adlaw. Daghang salamat sa Ginoo sa kusog ug panglawas, kapis kay panglawas. Makalihok pa ko para magluto. Diya guys, ikatulong luto na guys kanang ganahan man sila gingani kanang magyubins bitaw nga butangan ni magamayng karni ana. Kanang ganahan sila dani magyubins kana ko kuan repolyo nga ang butangan dinaling ganahan po sila dana. So diyan na guys, sakto jud alas 6 nakaluto na ko. Si Nicole may nagprito na ning banana meat. Diya kani igado. Ug kani bagyo beans diya napad to ag kuan guys kanang turtang talong ug kanang ginataan man na imong baligya aron ko. So guys, na ni order na tog biko. Kani kadto ni atong biko. Lingan ra to si Janing palit og biko. Magdag plato. Dana na si Jana ilang bay. Paninda, sarap ang taklob na. Wala na guys, urot na itong paninda guys. Mighakot kay sakto jud alas 8 na. Urot. Nay gamay nga bagyubin sang gibilin guys kaya among sudaan. Salamat ka sa mga ning dong diri sa muhang kananan. Napinangaon guys, wala nung ko ka-video.
So dahil guys magsubit sa tuhang upo guys, ug nalaghana ba? Pwede na bang mautan? Pwede na sa mautan oh. Take na. Alay mo na sa butangan o ginaling. Nakuhaan si Sasa. Oh, naghana na rin kuhaan oh. Upo. Ay kaning bitin. Kuhaan na siya sa kapunuan dari guys. Duha ang itanong. Ate po nagyapi luto guys ng atong kuhaan. Bitin. Yan po yung mga bago na. Susan, nagana ko eh.